Padawat nato ang Espiritu Santo ug maghimo kanatong hingkod nga mga Kristiyanos ug sundalo ni Kristo. Ang sakramento sa kumpirmasyon. Kini usa ka sakramento diin madawat nato ang Espiritu Santo ug maghimo kanatong hingkod nga mga Kristiyanos ug sundalo ni Kristo. Gitiman-an ko kamo sa timaan sa krus. Gilig-on pinaagi sa krisma sa kaluwasan. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa dihang ipandungan sila ni Pablo sa iyang mga kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Ang bag-ong binunyagan huyang pa sa pagtuo, nagkinahanglan kini sa pag-amuma o paglig-on sa Espiritu Santo aron kini motubo o mahinsog sa pakigbatok sa mga kaaway sa kalag sama nga si Jesus dito sa Nazaret. Mihinsog o mitubo sa edad sa kinaadman o sa grasya at ubangan sa Dios o sa tao. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Muanhi ang manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran, nga gikan sa amahan ug makasaksi mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako. Wala kita'y kusog sa pagsaksi kang Kristo, gawas kung lig-on kita sa Espiritu Santo pinaagi sa sakramento sa kumpirma. Dugang paniini, ang sakramento sa kumpirma may usa ka sakramento nga makapahimo natong hingpit nga mga Kristiyanos ug sundalo ni Kristo. Mga bunga alang sa tagsa-tagsa. Una, diha sa pagbubo sa Espiritu Santo sa gikumpirmahan, kini naghatag sa kalag sa dili mapapas nga timaan o karakter o kinaiya. Ikaduha, nagpatubo sa grasya nga naangkon diha sa bunyag. Ikatulo, naglig-on sa atong panaghiusa ngadto kang Kristo ug sa iyang simbahan. Ikaupat, naghimo kanato nga hingkod o hamtong nga mga Kristiyanos. Ikalima, naghatag kanato og kalig-on aron mahimong sundalo ug saksi ni Hesukristo. Bunga alang sa tibuok simbahan. Ang kumpirma naglig-on sa atong kahiusa ngadto sa simbahan aron mahimo kitang tinuod nga mga saksi